Manglingkod. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, "Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus, nga Nazaretnon, ang gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, o giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya, human siya nabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya, pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiya ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang tuong kamot sa Ginoo, mibayaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo, gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. Ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo.
Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuko, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo nahimo kini. Kahibulungan kini at tubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipat. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atuas sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro, ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus, ug giignan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan, nagdagan sila ng duha. Apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino
apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panaptong lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahatipon sa panapton nga lino, kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abota sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, ang akong giingon, manglingkod ha? Wala ko moingon, mga tulog. Ay lang mo kabalaka, parihata, mga walay tulog. No? Hinoon, dugay-dugay man sa ko ganing mata, ganinang buntag, alas 8. So akong paningkamutan nga makaabot sa kog alas 8 ron, nga magsiga pang mata, aron 24 oras nga walay tulog. Akong kopyahon ang kanang usual nga isulti ni Archbishop kanang magmisa siya. Doon na siya isulti before sa wali. Mo nang akong kopyahon ang iyahang maong style. Mao nga sa di pa ko mo hatag o humili, lingia ang iyong tupad o igna bay nabanhaw na ang Ginoo, magbag-o na ta. Nalingi ang iyong tupad. Ha? Walay mulingi, oy. No? Hadlok sila nga magbag-o. Karon maingontang nabanhaw ang Ginoo. Mga igsoon, malipayong Pasko sa pagkabanhaw. Mao nang dihay na ay ko'y giignan nga mangayo kog pinaskuhan. Miingon siya, humana ang Pasko, Padre. Ingko Pasko sa pagabanhaw ang akong pangayoong pinaskuhan. Ang pagabanhaw ni Hesus, dili lang istorya sa milabay, kundili tinuod sa bag-ong kinabuhi karon. Kung si Hesus nabanhaw, nagpasabot nga ang kamatayon napildi, ang kangit-ngit napildi, ug ang paglaom midaog. Kaganina, samtang nagtanaw ko sa play, tinuod dugay-dugay to silang practice. Gani maluoy ko sa mga nagplay kay gikan sa eskwelahan, mula ho sila dire aron magpractice. Ug mao nga ako silang giignan, inigabot ninyo dinhi sa di pa mo magpractice, pangita mo daan yung timo. Kung di mo katimo, ayaw pagpractice. Mao nang ang in charge po nila sa ilang kaon, pirmi pong magpangulit nako, Dre, wala na may budget. No? Kaya nga naman, mahadlok sad sila nga sila'y itimo. Mo na nga. Ugo niya, samtang tinuod ning ang maong play, inig-practice nila, di jud kay ko mutanaw. Nga naman, dili ko ganahan ba, nga dili ko ma-surprise. Ug usa sa mga play, usa sa part sa isina, nga diin nakapatandog kanako ug mausa ni naghatag kanako ba ug hulagway sa kini batahong pagkabanhaw, ang kadtong bahin nga diin ang amahan nakaamgo sa ihang sayop ug ang anak nakaamgo usab sa ihang
sayop. Ningingon sila nga ulahi na ang tanan. Pero sa Ginoo walay ulahi ang tanan. Ug ang maong part nganong maumay nakapatandog kanako pag-ayo samtang nagtan-aw ko ni adtong bahina. Tungod kay naghatag man kini nato mga igsuon nga sa atong pagpanaw ni ining kinabuhia. Realidad nga naay mga panghitabo sa atong katilingban nga nasususama ni adto. Nga usa ka anak nahimong maingontang kangit-ngit, nagdalag kangit-ngit. Usahay ang problema, magtuo ta nga masulbad pinaagi sa pagbuhat ug laing problema. Dili ba? Pero dili di ay ang maong play nga gihimo nila nagtudlo kanato nga ang problema dili masulbad pinaagi sa pag-ikyas ni ini. Ang problema dili masulbad pinaagi sa pagbuhat og laing problema. Ang problema, ang mga kangit-ngit, ang mga nagkalain-lain natong mga kasinatian, masulbad kung atong atubangon. Mao na nga hinumdumi ninyo sa kanunay, kung kamo adunay problema nga daw susama kadako sa barko, timan isad ang solusyon susama usab kadako sa dagat. No? Susama kadako sa dagat. Mao na nga kining pagkabanhaw mga igsuon, magpahinumdum gayud kanato nga napildi sa Ginoo ang kangit-ngit ug ang paglaom ug apan ang pangutana, asa nato makita ang pagkabanhaw ni Kristo karon? Ang pagkabanhaw ni Kristo makita nato dili lang sa simbahan, dili lang sa liturhiya sa simbahan, kundili masinati nato ang pagkabanhaw ni Kristo diha usab sa ato ang pamilya. Masinati usab nato ang pagkabanhaw ni Kristo diha sa ato ang katilingban. Lingia ang iyong tupad ug igna na banhaw na ang Ginoo, mulaom ug maglaom pata sa kanunay. Nganong ako ning gituyo, sigihan ako galingi yung tupad aron makita sa ninyo nga natuog ng uban. No? Basta na matuog nga anghel, matuog sa gyud ko karon dinhi. No? Mao nang agyo mo katuog ha? Kay makahibaw sila nga natuog na mo kung ako ning kalitlag higda diha. No? Ang tagbaw gyud mo kamo gyud hinungdan unya. So mo na nga naa makita nato mga igsuon. Ug unya unsaon man nato, unsa may kana bang maingonta nga ato ang sakyanan padulong sa nabanhaw katilingban, sakyanan nato sa paglaom diha sa katilingban. Balik na sad ko, ato gyung buhion pag-ayo ang basic ecclesial community. Gagmay katilingban. Katilingban nga magpaminaway. Katilingban nga andam maminaw. Kay maunay atong gikinahanglan. Tinuod, muingon na ta, sus, biisi padre, nakasinati na mi ana. Biisi padre, sa una, sharing mi. Nga nagnilibakay naman mi. Di ba? Sharing mi padre, niya paghuman,
chismis na mi padre, murag katong marites sa play padre. Pero tinuod, nahitabo na, nakasinati ta ni ana, ug nasayod ta nga dili ka na mao ang tinuod nga katilingban nga milaom. Dili ka na mao ang tinuod nga katilingban nga atong gipangandoy. Mao na nga pagkanindot unta mga igsuon nga sa ato unyang pagsugod, atong hulmahon dinhi sa atong parokya ang atong mga formators unya nga mobisita sa mga naglain-laing katilingban. Unya apilon nato jud ang mga bata ug ang mga kabataan. Mao nang gikan sa bata padulong sa nagbinata. Ha? Ang anong miingon man ko nagbinata, na may mo reklamo nako, padre sige lang gyud ka kisgot og tigulang. No? Ngano ka gyud nga miingon sila, padungog-dungog gyud ka padre, di gyud ka ganahag tigulang. Mao bitaw magsige kog hisgot og tigulang, kay ganahan kay kog mga tigulang. Ngano man kay nasayod man ko nga mo tigulang sad ko. Pero ang nakapait lang, dili mo makabawas panungog nako. Ngano man, inig katigulang nako, patay na mo. So mao na nga, ato yung kanon. Ngano man, kaganina bitaw, nalipay yung kay ko sa play, ug unya, na-surprise po ko gamay. Kay kon sa play, samtang nabisi na ang uban, dihay pundok nga akong nagsigig kanta, nagsigig practice, ug akong nahibuluan nga ang kadto diayng una nga ni play nga mao'y mahug na tugdok solidly, mga karaan sa tong mga batanon sa atong parokya. No? Ang uban, tuan na, nag-college na. Unya, nimbalik na sad sila, dinhi, ningbalik, ning uban sa mga nagsunod nila. Sus kanindot anang cycle, no? Unya ang mga tigulang, kining rong mga tigulang karon, matigulang gini sila, o unya kining mga batanon ron nga nin-train sa mga bata, matigulang na sad sila. Ang uban ani nila tag-as kay buhok, mga upaw na sila. Og mao nga sila na sad cycle. Unya nindot kay mga igsuon kun ang tanan nakasinati ba og katilingban nga nagpakabana. Magsugod sila nga bisan di ay dunay problema, dunay mga kalisdanan, na ako'y kadaganan nga katilingban. Mauna nga kun anaa ang gagmayng katilingban, kun ang silingan mutabang sa masakiton. Kanindot no kung pananglitan na tingali kay nasakit diha nimong silingan ug unya muadto ka ug bisan lag magdala kaniyag biogesic ug muingon ka ingat. Di ba? Mura sa kag si John Lloyd. Di ba? Pagkanindot unta kun adunay katilingban mga igsuon, dunay komunidad nga magampo sa panginahanglan alang sa uban, dili lang para sa kaugalingon. Makakita nga ang problema nga naay silingan na problema, pagkanindot unta nga magampo ta nya makatunta ba sa pagampo nga dili lang ta mingon ako Ginoo ako kanang kun dili mingon ta pagkanindot unta no nga moingon ta Ginoo ang akong silingan nagproblema, ang ako ang kumari nagproblema sa iyang anak, maunang Ginoo tabangi in taon ang akong kumari nga makaya niya. Kanindot ana no? Ang ako ang amigo nagproblema, kay ang iyang mama ug papa nagsigig away. Ginoo, tabangi ang akong amigo nga unta ang iyang mama ug iyang papa dili na mag-away, kundili magkinihaay. No? Kundili magtinabangay na, magsinabtanay. Pagkanindot unta kun aduna usay katilingban nga andam mo pasaylo. Pagkanindot unta nga pilio nato mga igsuon ang pagpasaylo kaysa pagdumot. Pagkanindot unta nga magtinabangay kitang tanan
sa kalipay o sa kasakit. Ang pagkabanhaw ni Hesus nagpasabot nga dili kita mag-inusara. Ang pagkabanhaw sa Ginoo nagpasabot nga ang simbahan dili lang building, dili lang kining structure, kundili ang simbahan nga atong nasayran mauman kita ang gagmayng pamilya, ang gagmayng Kristohanong pamilya. Hinumdumi sa buntag sa pagkabanhaw ang lubnganan walay sulod. Di ba? Klaro kayo sa atong ebanghelyo nga gibasa. Mura man ang katong play nila, mo'y ebanghelyo karon. Klaro kayo nga gibasa, walay sulod. Nangita ang mga babae. Ngano ka nga wala may sulod? Tinuod dagan kay mga theological explanation. Pero usa sa mga hinungdan kay si Jesus migawas. Wala siya magpabilin sa lubnganan. Mausap kita mga igsuon, ato untang kinumduman kining pagkabanhaw, dili kita magpabilin unta sa kasuko. Mao nang kamong karon nga naapay gikasukan, naapay gikalagutan, naapay wala tinggi, naapay uban diha nga tingali karon kay daghan kay mga tawo nya wa kata kabantay nga ning simba di nga tong silingan, pero pag ingon nato peace be with you, ana nato makitaan mao nang moingon ta peace be with you, peace be with you, no? Nya usahay peace be with you, peace be with you. Oh, di ba? Usahay, no? Banhawa na intaw na oy, ilubong na sa kalimot ang kasuko. Pilia ang pagpasaylo. Dili ta magpabilin nga magkabahin-bahin. Magningkamo ta nga managhiusa. O niya, pakapin gamay. Hapit na bang barangay eleksyon. Tingalig magkabahin-bahin na sadta. Tingalig dili na mo magtingganay. Kay si Juan to amoy laban ni Tampulano. Ug unya si Tampulano kana bang kontra niya si Juana. No? Kundili magtinabangay kay guut mantang mga lagad. Pagkanindot na hinumdum ko sa katong dunay eleksyon ba, iske ito sa eleksyon. Ug unya nalingaw ko kay dunay usa ka ng kampanya, iya ratong sundon ang naguna. Unig anak pananglitan kaning diha siya ng puruka sa mga batanon. Inig lakaw adtong naguna, pagasunod adlaw adto na pud siya. Og muingon lang siya ay nindot kay kampanya niya, muingon ra siya, mga igsuon, kung ako'y inyong pilion, sa ato pa, dili niya siya pilion. Ang iyahang plano, nindot akong buhaton. Maura. Og kaluoy sa Ginoo, napildi siya. Sumuna nga pagkanindot unta mga igsuon, kada maningkamo ta, nga managkahiusa. Uyong sao man nato, nga magkahiusa ta. Atong ilubong ang garbo, atong banhawon ang usaman pagpaubos. Dili kita magpabilin nga dili magtinagdanay, kundili magkinidhatay ta. No? Nindot kayo ba? Inigkita ninyo ba? Muingon mo, Mari. Muingon, Mari. Imong utang ha? No? Pero kuwit sa nanto Mariha kay Pasko naman sa pagkabanhaw. So muna nga pagkaninto tunta, no, kana bang mahitabo og atong pahitabuon diha sa ato ang katilingban. Ug mauna mga igsuon, karong Pasko sa pagkabanhaw, atong ipakita nga nabanhaw gayud si Kristo pinaagi sa atong pag-amuma sa usag-usa. Kay tinuod ang ebidensya sa pagkabanhaw mao ang komunidad nga nagmahal, nagtinabangay ug nagkahiusa si Kristo na banhaw. Dihay usa ka higayon nga mitambong ko ug misuroy ko usa ka dinay nang invite nako ug unya ug usa ka kaon. Nya kaon na guna. Ning adto jud ko. Pag adto nako mga igsuon na lingaw ko ug nalipay kay dihay kuyog og unya pag-abot
miingon dayon siya naggakos sa host og unya unsay giingon sa kanang host sa maong nangimbitar, miingon siya, Padre, mortal enemy number 1 din ako siya. Pero na siya ako kay iyang gigakos. No, makasya ko mortal enemy number 1 iyang gigakos. Pero miingon siya, pero Padre, kay balo ka, kanus amin nagkaamigo pagbalik? Kay sa dihang na hospital ko, Padre, wala ko magdahom nga iya kong bisitaon. No? Ug unya, ang mga tao nangatawa sila kay nagakos, pero ang wala masayod, unsay gibuhat atong iyang mortal enemy number 1, ang pagbisita sa dihang nasakit siya. Mao'y nakauli kanila. Mao nang mga igsuon, unsa may buot na kong ipasabot, kung aduna di ay mga tao nga wala makauyon nimo, ayaw sa siya pakitae o bati, pagpakita pod nga wala sa kakauyon niya. Kung wala siya kauyon kanimo, pakitaa nga gihigugma nimo siya, sama nga ikaw gihigugma usab ni Kristo. Nabanhaw ang Ginoo, banhaw nato ang atong pagkamaayo. Nanimba mo mga ganinang kadlaw, no? Nanimba mo. Unsay giingon sa creation story? Nakita sa Ginoo nga maayo ang iyang gibuhat. Sa ato pa, kitang tanan, maayo. Nahimo lang tang bati tungod sa mga nagkalain-laing influensya. Busa, atong banhawon ang atong kamaayo. Palihog manindog ang tanan. O karon ato na usab baghuon ang kining ato gihapong panumpa sa bunyag kay sanglit karon mga igsuon mauman ang Pasko sa pagabanhaw sa atong Ginoo. Ang tanang mga misa adunay kanabang maingon tang renewal sa ato ang baptismal promises. Og manghangyo lang ko sa pipila ka mga minister nga motabang pagbendisyon. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag. Aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baghoon nato ang mga saad sa atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus-agi sa likway nato si Satanas ug misaad kita sa pag-alagad nga makanunayon sa Dios diha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Ug sa tanan niyang mga buhat? Ug sa tanan niyang mga haylo? Isalikway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa kagawasan sa pagkamanga anak sa Dios? Isalikway ba ninyo ang pagdani sa dautan ug ang pagpaulipon sa sala? Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala ug prinsipe sa kangitngitan? Nagatuo ba kamo sa Dios amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo yang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria nga Berhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga katolikong simbahan, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Ang Dios, ang gamhanang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagataw, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan.
Ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita, nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, Leo, nga sama kang Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuuran sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atuas sa langit ug sa ingon, mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo, magbago sa ilang gilauman nga kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagakapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Magkagagahom nga Amahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon nga kanimo ang among mga pagampo pinaagi sa samang Ginoo nga nabanhaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo nga nagabalaan kang Maria, ang inahan sa imong anak, magsantos niining mga gasa sa Pasko sa pagabanhaw, nga among gihalad niining altar, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw kanusa si Kristo gihalad nga ang among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog sa pag-awit sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Sana sa kahitaas. Santos gid ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani ang kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini
Ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midaig. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa among pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostol ug uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban kang San Isidro among patron, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon, si Leo among papa, si Alberto among arsobispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug ang tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Upa ang nguron, padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutana. Nagalaom kami, nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang mga butang, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug giha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Magampo kita samahan, atong gamiton ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Sa pagsulay hinunua luwas sa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Uban sa atong killer smile, kay kulis maot naman kay mugnaw. Ay, nabanhaw ng Ginoo, smile ta. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Panagait manaa kaninyo, smile kanang nabanhaw gyud ang Ginoo. Huwag ka sa mga kasalhanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagdan sa mga kasalanan sa kalibutan. Sa mga kasalanan
tanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakrament. Gihigugma ko ikaw na bawo sa tanan, ug akong nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalagot. Sanglit dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasangkasan sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka, uban ka na ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulan kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, kining sakramento magligonon ta sa pagtuo sa among kasing-kasing. Ang anak ni Maria si Jesucristo, nga among gisangyaw nga tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. Magdalaon ta kawamo sa kinabuhing dayon, pinaagi sa makaluwas nga gahom sa iyang pagkabanhaw, kay siyang Ginoo hangtod sa kahangturan. Manglingkod sa makadiyot. Mayong buntag kaninyo pag-usap. Wala jud ko matulog kay wa man gay anghel nga natulog, no? 15 katuig nako sa ako ang pagapari karong June. First time nako nga nagmisa nga anghel ang mga nanganta. O, di ba? Tanawa, mga anghel ang nanganta, oy. O, pangita ko na magsimbahan karon nga mga anghel nanganta. No, di ba? So, atong pasalamatan, una, ang ato ang choir. So, salamat kay ninyo, mga inday ug mga dudong. Ato silang hatagan pag-usab sa masipang pakpak. Human sa misa, ha? Magpa-picture ta, ha? Kay first time ginakurong misa, anghel ang mga nanganta. Wata kay baw sunod ani nanay mga pari ani unya nila o mga madre. So ato sang pasalamatan mga igsoon ang ato ang lay ministers, apostoles, altar servers, lictors and cantors ug kaniyong tanan. Daghan kaayong salamat. Masipang pakpak alang kanatong tanan. Ganin ang buntag, kamura mga naunga sa nanimba, mo nang di lang ito ni tagsa-tagsaon sa pasalamat, no? Ang ato sang pasalamatan mga igsuon, o ang ato ang mga batanon. So, nakakita mo sa play, unsa man, kamoy hukom, atong ingon atuon gihapon next year or ato na lang undangon aron makakuan din ta. Unsa man? Padayon, undangon. So atong padayonon unya ato lang sang naapamanggoy ato sang i-improve. So pasalamat ako mga igsoon sa ato ang mga batanon. Wala gyud sad sila'y tulog. Kay ganinang buntag nag-blocking sila. Human sa misa ganina, nag-blocking sila, uban na sa lights. No? Mao na nga atong pasalamatan, ang ato ang mga batan-o na ay amahan ganina, miingon siya, Padre, ang akong anak sigig pananghid nga mag-practice, pero wa man jud ko kakita, Padre, nganing sayaw or ning play. O niya, pagahuman na, katong nanayaw silang tanan siya, tuarat, Padre, ta. Ingon ko nga, wala na sila mo play, kay sila'y nag-prepare sa mga props. No? Tanang mga batanon ato, ang uban, wala ninyo makita, pero sila to'y katong naisakyanan nga nagdagandagan, sila in taon tungad to. No? Muna nga, salamat kay ha, mga ginikanan, sa inyong pagsalig, sa inyong mga anak. No? Atong hatagan sa masipang pakpak pag-usab. Ug unya, ato ning i-announce aron ma-pressure sila gamay ug akusad karong June 4, 5 and 6 atong himuon sa parokya ang Parish Youth Day. Atong i-pattern sa local World Youth Day. Sa ato pa dunay foster family. So naagay mga batanon nga manuol ninyo kung anda mamumudawat, ilabi na dinhi sa Mantalungon area lang, kung anda mamumudawat og mga batanon sa ngagikan sa mga nagkalain-laing kapilya. Unya ang mga batanon nga atong paapilon sa gyud, atong tinguhaon nga active pud sa ilang kapilya. From kapilya to simbahan, from banay to simbahan. So inana ha. So maghinaot ko nga ato sa ni siyang buligan unya ang mga batanon nga
wa pa nangaminyo nya kato ng mga batanon sa karaang panahon ba, no? Kana bang wa pa nangaminyo mga 15 man na hangtod sa 34, so tabang kitag andam ha aron sa para na sa mga ato niyang kalihukan. Unya ikaduha mga igsuon ato sang akong ipahinumdum. Pahinumduman ta mo ha, bahalag nagduka na mo. Nakahinumdum pa mo atong first Sunday sa Lent. Unsay akong giingon? Sakripisyo para sa uban. Alkansiya, di ba? Miingon ko nga maghugtag alkansiya, unya mga bunga sa tong sakripisyo katong imbis ipalit og kanang sigarilyo nga napuo ka buok, duha na lay paliton kay ang budget ihog na to alkansiya. So wa man tingali ron nakadala, sunod Domingo ato nang ihalad. No murag mo na gamiton to nga murag sikan koleksyon. Ha? Inig sunod Domingo, inyo nang ihalad human sa kalawat, inyong ihalad. Karon anay usa ning hatag. Oh, pakati na pakati. No? Mo na nga ang abot niya na mga igsuon atong gamiton para sa Caritas office, ha? Kay para ang kadtong mga among tinguhaon nga karon makapadayon mi og paghatag atong mga bugas sa mga barangay nga wa na mo nahatagi kay nahutdan tag bugas, nakapalit na tag bugas, wala sa me time kay na busy na. So amo tong ipadayon na pila ka mga barangay nga wala pa namon nahatagi pero ang bugas naa na. Ang uban gani nalungag na. Oh, so no, so mo na nga basta kana manghangyo ko ninyo ha kanang kadtong mga naay mga alkansiya katong yung bunga sa inyong mga sakripisyo inyong ihalad na to ini ka sunod Domingo nga murag mao atong murag sikan koleksyon nato nya ato nang ihatag sa Caritas office. So sila'y magdumala na ni Brad Daisy uban sa iyang mga membro. Unya ikaduha ibalik na sa nako ang atong pagpakural ha. Ug unya magtukod sa gyata diri luyo sa CR butangan nato og temporaryo nga kana bang himuanan sa ila unyang mga gamit para sa kanang unsa ngalan ani kanang mga pagpakoral unya murag ana i-assemble ang mga gamit ba unya human aron mas dali sila. Sumo na sila magtukod yata dihan dapita. Unya katapusan mga igsuon, katapusan mausad nga maningkamot nga tinuod kanang naatay mga kana bang mga nagalanlaing mga programa sa ato ang simbahan ug unya maningkamot nga ato yung mapakita ang atong panaghigalaay, panag-inigsuunay atong ipadayag diha sa pagpangalagad sa simbahan. Muna nga nining Pasko sa pagabanhaw, magpasalamat jud ko kaninyo ha sa inyong makanunayon nga pagsuportar, pagtabang sa ato ang parokya. Sa ako nang giingon kaniadto og karon akong ibalik na usab nga ang atong parokya kanang nakapakaunta sa mga nangalagad, makapatimo ta nila dili na tungod kay naakoy daghang kwarta kundili tungod kay manggihatagon mo kaayo. Mo nang salamat kaayo kay nganuman kay kung di mo mong hatag dili mo paambit di sa ko kapakaon sa mga mag-volunteers. Di ba? Nganuman di man ini niyo ako ginang gi-consider permi ang akong kaugalingon nga professional bigger. Nganuman, nabuhi nabuhi ang atong simbahan, nakapakaon ta sa uban tungod sa iyong pagkamanggihatagon. So daghan kayong salamat. Atong hatagan masipagpakpak ang tanan. Unya, manindog na ta, kiduka na. O din asa manindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko ug pagkabanhaw ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pagasdang sa sala. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagi sa pagabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugob unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban.
ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, makadangat untag kamo nga malipayon pinaagi sa iyang panabang sa mga pangilin sa pagsaulog uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Ug ang panalangin sa magagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo mukon sa dunta kaninyo magpabiliduban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nahalad ng misa, atong dado ng gugmag kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Sa di pa mo manglakaw, tanaw-tanawa ang ubos sa inyong mga lingkuranan o ka sa inyong mga giludhan, tingali, dili na siya Easter egg, kung dili papel nganing pilit. Unya, klima lang nga to sa kumbento.